yaman yun. Tataw ka ba magkanta? Oo. Sige daw, kanta daw. Dapat isa naman po. Dapat. Magkakan sa gilid. Ako sa kinakasan. Ano, tumangka mo sa gilid. O, dena. Hindi mo sa plaza. Salamat. Sige na. Nagalag kayo. Kaya tayo. You're welcome. Magkwanta ka na muna. Oh, picture. Pwede, Noel. Pagilidan mo. Pagilidan. Kasulong po. Ito man sa mga ano. Mga Wala na, kasi hindi ko ako picture. Hindi makabandi, mahuhulog ako. Okay na.
Ala. Kaibahan ka na. Palaw mo na agad ang auto sa katitran. Katitran, Malawi. Merry Christmas! Alam nyo, nahiram po. Okay, pagkamataw po kami, no? Okay na po, sila na po kami kinakita. Pagkir naman na masila. Iyaw na po po. Siya po. Merry Christmas po. Yeah, Merry Christmas. Sararo lang na. Thank you very much, sir. Merry Christmas po. Sigurang sa dito niya kurang. Aki na lang na ako ulat. Ko siguro. Spaghetti. Spaghetti sa baba. Tara. Yan pa. Maluto, pira. Dua. Taro. So. Rocho Hotel. Do not go inside. Yan ka na naman no, sa inutan. Ayun. Part 2. One only. My father, one only. Yeah, okay. Merry Christmas. Ayos na. Let's go. Okay, on. Yung mga bata, oh. One only. Sabi, Diretso lang. May kapatid ako dito, isa lang o siya. Salamat sa akin. Hey! Get money. That's better than money. Ay. O, dito. Bantay niyan. Okay na siya. o tawin si nanay, oh. Badyaw ka, nay. Ah. Iya, sige. Diyan pa lang sa kuya. Yan. Tayo man sana. Dahil nagbababa. Kamu naman. Ulay ko ining
GoPro. Murag mo magtao si Preso. Nagluluksong pa din si Prince. I thank you, sir. I sing along because I'm happy because okay. Thank you, sir. Okay. Dalawa lang po, sir. Dalawa. Baka lagi. Oh. Aki. Paano po yan? Okay. Thank you, sir. Picture. Picture, kay bang kano? Kay bang kano? Mapapicture ako kay Ariana. Artista na naman niyo. Ariana Balan. Stay away. I'm beautiful. Okay. Uy! Okay, teka. Ito yan. Merry Christmas. Spaghetti sayang. Spaghetti. Spaghetti na bali. Yan ay ka na, hindi ka na pala. Yan, yan si Jin, yan si Jin. Yan dito daw. Yan na naman si Nano ay. Win pa sa atin na ilmi. Yan, sabi mo sa akin, sir. Yan sa akin. Nagulan. Ayun. Ayun si ate. Yung aki, yung bata. Kaya po, wala yung tubig na. Oh, 2020. Ay, may ano kita? Press. Eh, pero yawan mo dyan. Oh, tama. 10, no.